So guys, good morning. Adlang Bernice. Mag-utan unta ako guys, pero kanang naupo naman ng mga kamunggay. Uy. Ano yung mga dahon? Wala yung dahon ang mga kamunggay. Mga ugdol. Mga ugdol na mga kamunggay. Grabe kayo manabsab og kamunggay. Nya amo sang batong. Luha na lang kabuok. Tulo. Tulo lang kabuok. Bunga. Unang nakoy nang nanaan nga amo ipamahaw. Dang, mao ni guys ang akong nahon-nahonaan nga sudan karong buntag. Ako ning lutuon nang tanan ako sa kong mama kung giunsa niya pagluto kay grabe mamukha sa akong anak ng babae og aduhang anak lami man nasa kuning tilaw lami man. Ihon guys, kuan daw ni daan, ihumol. Ingon si mama. Guys, samtang nagpabukal ko sa akong giluto nga sudan, di ako sa gawas kay akong kinilis akong tigom kay ako bisbis akong tanom aron kusog manaha. Akong bisbisan o kinilis aron kusog kay manaha ang akong tanom. Nya tambok pod. Akong dato tama. Bakpan jud pulit. Nilom gib. Kanang yung makinilis sa bugas inyo ng tigumon kay ibisbis tanom. Kaya aron kusog manaha ang inyong tanom. Nang manginahanglag fertilizer. Ayan. Nang palit-palit. A few moments later. Ayan guys, sumana ko og loto. Namahaw nami. Kamao mo loto aning subak lang ani tinapa. Kamao mo mahimong pansit. Ya mga on sa ami guys, bye-bye. 2 hours later. No guys, nakapanglamaw dai mi kay akong bana nagkupras dayon. Naapilan man yang butong di iyan na lang gidugangan unya yang gichatan yang manghod nga papaliton og sagol nya gidanya sa ilahad do sa Bawgo. Nakay dito po ko sa eskwelahan kay meeting sa akong anak kay waiting man akong anak sa grade 6 unya nag portfolio day nya nag homeroom meeting. Pag uli na ako namalik na ngadto sa Bawgo kay dool man sa eskwelahan ang balay sa ugangan. Unya timing kaayo kay init sada nakapang na tambalan akong kauhaw lami kaayo butong pa jud lamaw. Nag-meeting day guys bahin sa kuan graduation nga mahinta og mo pabiling level 1 og level 2 ang ormoc para maka face to face graduation. Nya excited mood mi kay malipay pud tang graduate itong anak. Mga gikan po ko na nagbaktas da na nagbawan ang akong kauhaw lami kaayo. So, may hapon, mga unta og saging. Pang snack ba? Sugo ko sa kung banog palungang niya. Upa man niabot, ako lang uno sa kaon. Ako ipakita sa inyo ang akong saging. O ginamos ba? Maglaway jud mo. Wala, dara. Ang ginamos. Naglaway na kumukaon sa ko guys.